Sa boy ni ginig Yo check. Kaprakan ni magsikan to. Diri sa Plaza Independencia. Shoutouts kang Pentluma, shoutouts kang Latigo, kang Don Black, kang Efren the Magician. Salamat sa inyo suporta. Unang duwa karong gabi una magingayo. Shoutout tayo sa CCTA, Cebu Talent Network at ninyo ang videos na ko diya sa cellphone. Sa akong to, gikan pagpardo, magingay para kang rail dyan. Shout out Pulong Gahom, Bistak Squad, 7 Kings, taga Gutong, grade 9 na buri. Sa Piggy Boys. Let's go. Sa akong wala, gikan pag-apas laog, magingay para kang 2 next one. Next one, shout out sa mga naadri. Nakatawag si Rail dyan sa Kwentos, gipili niyang mauna si Tonix 1 sa round 1 para kang Tonix 1. Yo! Shout out sa mga nisuporta nimo, pamilya, barkada, kagrupo, classmate o guban pa basta daghan. Sakto lang nga na ay car sa imong apelido, gisakyan ra nila imuhang paandar, imo ilaha ra kang gisabyan. Ug ako isip kontra, interesado ko aning duaa mao kakuan ning giatngan para rakrakan kag galit. Tawag ani ambush dagang mamatay sa usa ka gisakyan. Hoy! Pangalan pa gani insulto na imong nadunggan ngano kinsa man day ka? Unsa may problema nimo kay atuan ang kunan kay baw nako. Mahadlo kang mapildi pues atuan ang usban. Karon makita sa YouTube, sa Facebook kung giunsa nako pagdugmok ang nibabag. Kung mulusot man gani ka sa net, pino pa ka sinayag, loko dinigahi akong kontra. Ang bugiro lang jud imong gihatag kay kasagarang banat i-post pa sa Facebook, mga basura nga gipakatag. Armas nimo glugan, mga tira pilit. Di na magsilbi imong bitbit kaysa dihang akong gipaminaw. Grabe taas kay sit up murag nagpahaba og istorya ang sip-sip. Uhaw sa atensyon, gutom sa kaalaman mao ni resulta hangol kay battle bataa. Kada event gusto mastaring sa tapok pirmi ning naa. Desperado magapangalan, gustong musikat, puwerte ra bang bangaa. Pero sorry na lang ex ka karong adlaw. Under investigation ang kaso, patay ni nga wa pa mailhan. Sitwasyon mahimong break up. Kay di ba ang ex angay na nang kalimtan huyo. Pero gikalipay na ko imong pag-anhi mong mangayo ko nimo pasalamat. Mangayo ko nimo pasalamat. Pero labaw pasalamat imong dangatan karon kay mawagtang ka sa line up. Tawag ani Karnap ay mawag ako ang hinungdan nga nung mawala inyong gisakyan tawag ani kay Karnap. Karon nga nitukar akong pagka-killer, mag-sound trip ka sa akong mga bala nga non-stop kay ari nakapunteriya sa imong dunggan akong pusil. Murag nagtaod og arios, piercing akong gunshot. Bababa. Unsay paminaw nimo sakit? Di mapugnang magluha. Layo ra kay kanako pero gidulit gihapon ti ka aron nimong bagol-bagol maguba. Kay ako si Tonix. Kalmar ako mo patay. Chill ra ko sa tunga kung naay sugal sa imong bilar dito ra siguro ko magpainit sa duwa. Inanaon pagsuwat. Mabisaya or Tagalog. Murag kamot ni Didara kada luwa na ipasabog tay. Round 1 para kang Rail dyan. Yo. Sa tanan nimong istorya, wadyo masabtan bisag usa. Sakto ra na koy Bix gidala basig nalipong ra ka. Katong unsa to? Nya gingon katong car. Katong watoy lami imo ang line, katong nga car, linyam tong Cloud9. No. Yo. Tagaan ko ni bongga nga intro. Bomba ang diretso. Bongkag ng pwisto kay but nga nagditso kay lagi way gamit para sa way kay trip maong guys sali na sakay sa bit o pa sa way sa street di ka sabay yung fake maong bye Tonix is dead maong ay mo kahibong kundi ni kauli kay lubong lilakaw buhi pero intro ba to ay mo pagdali. Yo check unang duwa na usra prakan marni duwa nga di mo malimtan kay kaning duwa anra tigag taman iya daw hutdo na mga shaman pisti kaya tagalawan murag responsahay kay angay kang hiluan kay piling mayra ayo ka sa imong pagpika ti maniwa ka nang ukay ayo pataka og bira kay di ni kadaog nako sa kun sa buhon panghurado kay kung plano no pildihon ko apakyo kay kutob ra na plano kay gipildi naman yung climax diri mismo ang event
wa kadawat sa kapildihan kay lagi ang kamatuoran sakit. Mato pagkahibaw niya nga nag-abot si Cloud9 og Climax. Desperado dayon kay Drip. Gitabangan nila suwat ang Climax bantog si Climax na end. Ug sa duwa yung Climax, di ba giingnan kaniya nga tuga-tuga kag himog anak, hindi pa andam maamahan o tingali sakit ang kamatuoran kay kung napan paning kanahan aw burikat ni nga pan. Ako ang pinakahasi bisag asa ibase kay kung eskwelahan paning rap di ta classmate kay lahi ko nga klase. Kaya ko ang badlungon nga estudyante bisag kinsa ug unsa na lang nga matripan dito na double meaning kumuana og kati nga ung naandan maong tagam kay ni sukolong ni Baba gabay nakalitan kas pagsukol ako anad nang mupatay. Whoops, steady kay pertini ka delikado ang armas murag posisyon ni Pahardo kay sintro kay sa imong ulo kay imong ulo manapiling tripan na kurong gabi una yano kay paglubag sa imong ulo murag apekto sa obula unsa nilo ko appetizer man ni para nako yano rati kang malamon murag excited mo duwag pisonet kay dali kang nakaon maong sigurado bitay ni sa ulinya na murag hayayan ikaw mura ka ginayay kipikuon ti ka kadaghan ingani ko kaupaw sa duwa di na ko mapugnan mo ayo sigig surang-surang imong kabugo pistolang di mo buto kay dili na mabangbang dali ra kay katugkaron kay dili kalawom imong kabugo advertisement ra dong ako rang gipahinumdom. Time. Second round kang next ones. Ay dagay kay bugas pamukas inaw. Mo kay kadalagpan. Di na ako maribat ang partida. Yo! Nahinay na akong nasabtan kung anong gamay kaayo ka. Wala ka gipadakog tarong sa imong ginikanan kay lahar kang sinagop. Grabe ka spoil bata at awa. Musuko lang gihapon bisag sayop. Pero proud siya sa iyang height. Gamay kay kalipay mga sir. Happy ka nga small, mura kag diaper. Gago mas dako manimo akong sala humantika pati lawon og masakir. Nagto kag nagahian sila nimo. Nagdamgura ka, damgura nimo nga sa gahi ka na bilong. Na ako karon para mupukaw nimo gamit sundang. Tigbason ti kasamtang nagpiyong. Mag-alindasay ni sigurado. Putol-putol iyang katog nahuga sa akong patibong mangayaw na lang kahibong nga wala na kay tiil og kamot sa imong pagmata sa kamatuuran. Kay useless ra gihapon kung naa kay mga tiil, peke imong barog, angay kang dauban, useless ra gihapon kung naa kay kamot kung magpasuwat ra ka sa imong kauban. Round 2 nimo kang Cloud9 halos akuan atong nadunggan. Halos akuan atong nadunggan. Halos akuan atong nadunggan. Naalang kay gipang usab. Grabe nagpabaga linya ni Cloud9 ato murag eleksyon daghang ni boto mga crowd ato kay nagsaba samtang imuha pekos machine na ay bilang pero daya ha di na magsilbi imong kahait balion ang tumoy murag naghatag og barbecue sa bata sabay sa uso mga sabay sa uso ni sikat ra gani simot anagram na tanan nagbaliktaran ang mga gago para nako binayot ng styla kay di ba ang bayot bali-balihon ng istorya ug usa na ka ato so di abas imal kay kabunalan og tubo aron ditso yatap. Ukad na kay kagulo, ulat na kaayo imong kapindihan kay di man hanap. Kapoy tubay aning bayot mga par kay bugo magrap. Mao ni inyong idol. Maayo sa pinabali. Wa mo gets ingon ko mao ni inyong idol. Maayo ra sa pinabali. Ha? Mura kag kwaknit. Komportable ka kung magtuwad. Iman iyang napuno kung imuhang balihon siguradong mahuwad. Paig ning labas karon. Murag kay di ka balihon murag nagsugba og buwad. Ha? Grabe bisag kinsa na lay gihagit. Ug usa na kawato mao akong gipalagan. Instead nga mo atras, daghan hinuon siya giunhan. Nagdali sa kamatayon ang kanahan. Basta ay lang ko padungga sa imong pagbasol. Naguna-una ka namo, tan-awa uwahin na ang tanan nakadesisyon ako nga patyon ka aron wala na sabaan. Time. Second round kang Rail dyan. Ito game. Gitira akong bugas. Grabe amawa. Balihon ra na ako ang bugas kaysa ako sa buga. Ya. Sa to, gitira akong barkada. Pasti lang grabe amawa. Imo sa gitira mo ra na pamatuod kung sila katinod anay mo suporta. Ya, unsa to kayat. Sa to istorya kang magpasuwat ko nako. Grabe imong mga punchline don dili na makauwat. Mogay nagsuwat ko duwa og rap battle kay gahi kung musuwat bugo. To game. Sa tanang naikalagot ani, kaon na mong kampante.
magpakasi Batman kurong gabi kaya ako'y bahala ani. Banga ra kayo ato next nganong wala magamo distansya ang kamaayo murag nilabang kas karasada kay magpang lingo jud ka nya mapapel sa eksena sagbot sa katilingban nga nagpakaarong ingnon sa sobra nimo ka mapapel sa eksena dong lami na kay ka kumuton kay lagi mapapel in short basura ra ka timani ang papel kay biodegradable mong malata kaning duwa kay kaning duwa murag wrestling kundi nimo kaya hala sige pikpik murag nanigarilyo ra kaning duwa kay siguradong mahit-hit nya nainiana na po, sikat na do kining buing. Aban to di sikat, kay naong kaugiring. Kay lagi sikat, pero wakuhan na masuya. Timan niya kasikat sa tawo, murarag dahon, igo rang malaya. Kay kabaw ko maghago, pohon-pohon, makabot ra na nakuan tanan. Unsa man mo imong kasikat, ug sa imong kasikat na kailaing taw nga gitumban, kay makasarili ka nga amigo. Di ka kasaligan sa inyong tropa. Total selfish magapagatawo, aw angay kay sugba. Nya, basig lechonon ko nimo. Kay lagi tambo ko nya, baboy ko halata. Natural baboy ko, kay animal ko muduwa. Nya mga once nga rhymer pa ko nuhay. Wala na ba sa tsempo ang pag-rhyme? Peke ang ipakita sa eksena ni mga once. Murag salidang once upon a time. Pero bitaw-bitaw, pasensya jud kayo. Kung ako'y klarong preparado. Kaya para na ako, mas importante akong grado kaysa makig-duelo ko nimo. Kay exam na mo gahapon, mong giunan ako ang pagtuon. Tanang subject akong gipasar. Karon ikaw ang akong hihagbong. Layo ra kayo tagbiya. Tanaw ang bagi sa imong linya basig. Ikaw ra kay nalapas, mahimo kong tig-welding ron gabi una kaya trabaho na ako magpaligpon sa bars. Yan mo, ako round trip, este. Time. Last round kang 2 next ones. Yo. Di na ko feel nga na ako sa gira. Murara ko wala. Kay dili makadulot imong mga tira tan-awa, murara ko wala. Walay damage. Ay ko pasikati sa mga basura nimo nga banat. Diin na nimo sa si Cloud9 nga plastic, at least di malata not like you nga mapisat sigurado nga dugon. Patay ka sa akong point. Mala period. Magsakit ni ko akong puson. Tira pa talikod. Kaya ako ang lugton. Ala tuwad kay imong naw, ako na lang gugon. Ha? Na ako diri karon bisag apiki para tungaon ni real jan murag buntag o gabi kay di ba estudyante ka sa buntag rapper sa gabi patay ning low gaw murag sopas sakto lang nga Sabado karon adlaw sa ting pahuway aning no class yo mura kag nagturutot saba kayo inana jud na basta hangin ang ikabuga bungkag na imong litra karon murag keyboard may pay wala ka nito nga ganiharan ni nako gibuhat pero patay gihapon ka mag-freestyle na lang ko gago. Patay ka sigurado. 5-0 na ang boto. Mong pakyo nimo. Time. Last round ka, Real Jan. Ingon siya keyboard daw, bungka daw letra. Ayo sig piniling bright. Mura ka keyboard kay dili ka nako type. Naana ko siya. Unsa to ging ngonoy kanang chacha nako nga kuan ko no. Magandam ko no, di ko no rason yung ikaw di magandam. Batiyag na sa mo. Ayaw. Game. Dagang babag sa kada adlaw na kung pagtikang kalmado ko nga naglakaw og ni abanti na mga kansog ako ang gibaliwala sa to sila sa ilang paminaw kay lagi permi kang magagmay kaayong mga utok sug kaayo manaway maski pili nilang manaog ibis musuportag mo sabay mga paugat na kaayo nagsigig tuga mga abogra sa eksena nga way kabuga o abogra ka sa eksena ug sa akong pagtayhop dali ra ka mahanaw murag ipainom ra tigay suka kay guba nay muwang naong ingani ko muduwa ayaw na ko og bikla kay kung ako muduwa pas lak taga-tira swak maong bingka wak na kabida buak ni bangaa kaya ako bisa sarap naihas nagpakahasi og pugos magpakahasi og pugos mapuno man sa kahasol porsigidong mulahos aritas duwa niya sa pasil dugay-dugay na to nga panahon nilabay na ang pila ka buwan kusog kaayo kung tingog wa ka managad murag kinsang sikata ning buang mo to pagduwa nagchoke nakaingon ko grabe kag gigabaan kay mas gipauna nimog panindot imong suwat kaysa imong batasan kaya apil-apil nun, desperado, hangol, siyaon, hambugero, traidor, bisag taas pa ka na ako, dali ra kay tikang nasukod, traidor ka nga amigo, dapat lang, jud ka masayod, maong tambag na ko, sa mga grupo niya, ayaw mo kumpiyansa, bisag di mo siyo si Rizal, patalikod mo na tira, itira, tira, patalikod, mo na style na ring bugo, mura ni sag si Ricky sa Dota, maro. Ano tanan ang istorya? Real talk ko tanan. Watoy sagol atik. Real talk ko tanan watoy sagol atik. Kaya kung nagdamgo ka pildihon ko piste, katog na nagbalik. Time, magingay para sa laban ngayon.
Ako yun na. Sulti dito. Kuan. Round 1. Kuan dito. So next round 2, round 3. Kuan. Real dyan na. Consistent magud performance, consistent. Real dyan. JP Arias, Chaman Ubik. Buto na ko klaro man dahil dyan. First round, second round, third round, stage presence, bars o stage presence. Dahil dyan. Shout outs, Tonix. Your Rage, Shaman Ubek, round 1, Tonix Swans, round 2, Tonix Swans, round 3, di na ito na nakatumingin na mas malakas susulat ni Real dyan kaysa sa verse ni Tonix Swans. So, lalo na yung Soka Bars ba yun? Yun, nagtatawag yung Soka Bars. Para sa akin, kay Real dyan yan. So, 3 Real dyan. Akong i-vote si Riljan. First round kang Tonix Swans, second round kay Tabla, ang third round kay ang Riljan. So Tabla, pero kung sa overall performance ari kung kuan Riljan. Hello, kay Pluma, Sean Subek, props to kuan. Next one sayang yang kuan. Round 2, round 3, karon na kayo freestyle. So tuwan akong judging Reljan.